Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Grace. 33 anyos, minyo ug may duha ka mga anak. Itago na lang sab ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa tunok sa akong kamot nga mihubag. Aron inyong hisabtan, ingon inang mga panghita po. Asa naman is bubong nga kisugog papalit og isda sa merkado, alang sa among paniud to. Hapit na mo lang alas 11. Mauli na turong mga bata gikas eskwelahan. Ari man to maniud turon. Para pag ito lang papauli kaya papauli sa eskwelahan. Niyan na din tawhana ay. Bong! Grace? Kaya ni mo, uy. Nakapalit kag isda. Oh. Usog ka pagkagagawa ko da. Gani. Oh, dira oh. Kaya ni mo, uy. Sana orasa, oh. Na, nagpaabot pa sa kog maayos sa isda, eh. Ang sarap ng wala, no? Ba? Kayong ubang isda dito, butang nga magka ng mga ice, inaisan man. Kunya, ingon ba, ya ka nga gusto ka ng mag-uno-unog magtuwa. Oh, baby, ambi na na, be. Oh, lapas ka Ako na. saan ang limpyuhan? Sige. Dalian ko naglimpyo ang isda. Aron malunod na dayon nila akong tuwaunon. Inigbukas tubig. O kini, ako ning ununan. Aray! Akay! Ay, natunok us isda, eh. Kini isdas bato, ay. Masa ka maghinay. Kini laging nagdali ta. Kay dugay sad kay ka, uy. Ay, sus. Ya pag na balik-balikon, eh. Biya ko nalit iwasag limpyo ng isda, be. Sus, kini paging isda, ang nakatunok ni mo. Nalamang kinig tunok. Ha? Kani, Sus, di mo, sakit kaayo, oh. Ay, nagdugo pa yaw. Ugasin na dali. Ya, tabali. Bong, nagngulngul man ang akong tunok sa isda, uy. Ha? Nag-ulyap man gyud ang kasakit. Hindi nagtambal. O, unsa man sang tambala? O hindi na maghuga mangutanas butika, anak. Sige, akong suwayan. Ipa-check up yun na, uy, misis. Aron doon na kay reseta. Kaya dili kami kapatakag hatag og tambal din hingaway reseta ko. Ay, mao ba? O na may klinik to pa among butika. Ano di ba sunahan ay nasa hospital din ha. Public hospital aron makasave ka. Ah, sige, salamat kayo ha. Resitahan talang ka og antibiotic para naging tulog. Salamat kayo, Dok. Bong, ang akong tunok ba? December pa man nahitabo, uy. Ngayon sa na ron, New Year na, umaghapon maayo. Ha? Awa, good, oh. Hubag paghihapon, bisag nahurot ko nagtumar ang tambal nga giresita sa doktor. Ano, unsa man ka di ay ni? Recorded by X Thunder Gaming. Wa ko magtuo nga ang simpleng tunok lang sa isda, magkapahasol na ko. Kay nihubag man ang akong kamot, ug bisag nakapa-check up na ko og doktor o may tambal na, wag hapon maayo ang hubag sa akong kamot. December pa nahitabo, ug nag-New Year na lang, hubag paghapon ang akong kamot. Unya, Pagpa-check up ka og laing Dr. Grace. ha? Naman ko ingon ni Ana nga uyon-uyon sa tambal ba. Masigwa ka mo uyon atong tambala nga imong gitumar. Mao ka, ma? Nga doktor sad ba yan nagresita adto? Ay o lagi. Pero uyon-uyon lagi na sa tambal. O baka balik ka dito tong doktor nga gipa-check upan nimo. Pailis itong tambal nga iyang giresita nimo. Ingnawa ka maayo o wa ka kauyon adto.
Gusto bitaw sa mama nimo. Ipatanaw lang lang doktor. Sus, ang kasto na sad pong Ibaw bitaw ka nga muna gani natong budget iris atong kita. Napay mga bata nga nag-eskwela. Pabaon pa man tag-adlaw. Sige lang. Mangita ko paagi. Basin pag doon ako ikawaman sa trabahoan doon. Ay na masalbahan ra ni nako Punan ko lang og palitong tambal nga giresita sa doktor nako. Basig nakuhangan lang ko sa tambal ba? Oh, ikaw. Nakurot naman ni mo palit, ma'am. Na may gibutan sa kilid si Morisita ay nga napalit na ni mo tanan. Maulagi, nahurot na. Mao mo palit pa ko kay nahurot naman ako og tumar. Punan ako ba kay wa pa ko maayo? Ay dili man na ingon anak, ma'am. Unsa o pilay girsita sa doktor nimo, maora na paliton nimo o tumaron. Unya, kay wa pa man ko maayo. Mao mo palit ako. Dili din na pwede, ma'am. Kay kung wa ka maayo, balik dito si mong doktor. Ingna nga wa ka maayo. Aron i-check ka niya og usab, aron mahibaw siya kung unsaon ka pa niya aron mamaayo ka. Kay basin bayag may lain pang hinungdan kung anong wa jud ka maayo. Base naman sa mga tambal ng iyang grisita nimo. Mao ba? Ay, pa-check up na pod. Kwarta na pod. Mao ba? Mo'y ko na itong bayot sa pharmacy. Maong di ko niya tagaan pa aning tambala. Mao gani siguro pabalikon ka lagi sa doktor kay ang doktor lagi mo inahibaw ana. Kung ngano nga wa ka mamayos tambal nga iya nga grisita nimo. Pasilog na sayop sa pagrisita nimo. Ha? Nakugang ko, nga posible ba di ay nga masayop ang doktor sa pagresita og tambal? Nga nahurot ba yan ako og tumar tong giresita niya nako? Apan mao lagi, wa ko maayo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, natunog ko og tunok sa isda samtang naglimpyo ko ini. Mihubag man ug mingot-ngot ug maayo ang hubag. May tunok ba day sa isda nga ingon anak kala? Ikaduhang pangutana, nagpa-doktor gyud ko adto kay grabe gyud ka ngot-ngot sa tunok. May girisita nga tambal ang doktor. Apa nahurot naman lang, human gihapon ko maayo. Wa ka kumakauyon sa maong tambal? Ikatulong pangutana, ingon sa kumbana, nga basig na sayop ang doktor og resita na ko tambal, maong wa ko maayo. May ingon ba ana nga case nga masayop og resita og tambal ang mga doktor? Delikado ba ko kay natumara ba nako tong tanan? Ikaapat og katapusan, may nagsuggest nga magpasagan opinion ko. Magpa-check up ko og laing doktor. Maayo ka ha? Unsa man nga doktor ang akong duolon, nining tunok sa isda. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Grace. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mambatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is for nothing develops you faster than going through it. Mao na no. Musaway lang kita. Ang pinaka-risgo kunong butang aning kinabuhi kanang dili ka mo take og risk. Muna yung pinaka-risgo. Kinanglan mo go outside kita sa atong comfort zone, no? Kaya parehara ko na sa usa ka sidling, imo lang itanom sa misitira, so sa balay, di gina siya muna kong kahoy, sa gunsaw, muna mo tubig ug butag vitamins. Oh, limited gud lang iyang
gamot kay naras misitira. Pero kanang seedling itanom na nga to sa open area sa farm baro nimo, maabot ang panahon nga dako na siyang kahoy. Marapot tan tao. Narata to sud sa atong balay di ta wa tay mga contacts, di po ta mutubo. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Grace, 25 years old, kuman niya butangan niya dress menu, may duha ka mga anak. May tungod kini sa bato, tunok sa iyang kamot, tunok sa kamot ni mo Grace. Ako lang yung ano no, regards day sa mga taga Southern Leyte, no? Musta naman yung mga taga Southern Leyte. Asa naman to akong mga listahan ninyo nawagtang naman. Pero na ako listahan dito, bago naman bukong nauli dito, no? So mga taga sa San Francisco, no? Mga Sabalo, mga Ubos, mga Samaco, mga Falcon, o na yun yung mga apelido dia. O mga taga Buwak Gamay. O mga taga Pilipinas nga tuan na ron sa Amerika, ha? Mga Bagares, Bitor, Pailnar, Makabata, Perinal, Hiruna, Mabisa, Gozo ug mga Napoli. Kumusta naman day ka Carlos ug Carol dia sa US? Mayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Grace, unang pangutana niya. Natunok og tunok sa isda samtang naglimpyo ko ini. Nihubag man og ningot-ngot ang akong hubag. May tunok ba di ay sa isda nga ingon ana kala? Well, bisag unsa nga tunok sa isda, bisag unsang klase nga isda, kung iyang bukog ang tunok, tuwa pa nagpabilin dito sud sa imong kamot man kaha, so sa imong unod, wa siya makuha. Magpabilin ko ng ngut-ngut, kinahanglan gina siyang bunutan, kuan sa babira gina siya matangtang. Kay kung bisa kung saon ba mo ginom og antibiotic or analgesic na nagungot dito ang bukog sa isda ay magbalik-balik yun ang sakit ana guys, no? So ako ikatambag kung lawom-lawom man gani dako-dako sa isda ka tingali ipatangtang gina dito sa health center. Dak-an ra man ang samad ang naggamay nga pinkitan og pursep birahon nga tahion og balik. Maabot ang panahon maayo ra siya imnag antibiotic butangan og antiseptic solution. Mo na intermedyo ana. Pero di na siya makuha, nagungot na diya, balik-balik yun ang sakit. Kanang panguntana, nagpa-doktor yung ko adto kay grabe yung kangot-ngot sa tunok. May giresita ang tambal ang doktor. Apan, hurot naman lang, wala man gyapon ka maayo. Wa ka ko makauyon sa maong tambal. Sa kunang gaingon, bisa kung sa pang resita sa doktor nimo ug ang foreign body, kay foreign body, may nahuog naman siya foreign body, na pagyapon nagpabilin diya sa imong kamot, wa matangtang, di gina siya mawa ang sakit. So, bunuton gina siya, Grace, ha? Birahon. Ang mga nurses na, mga midwife, nagdoktor, nasa health center, kaya nang himoon. Gamay rin anesthesia, local ng anesthesia, injection na nanadag sa ilukain, sa site, na kumpitan, birahon, mawagtang na nagkuha na, wagtang na, imnan ng antibiotic. Ikatulong pangutana, ingon sa akong bana, nga basin nasayop ang doktor, ug resita na ko, ug tambal, mong wala kong maayo. Ingon ba, anak ka case nasayop, ug resita, ug tambal ang mga doktor, delikado bako matumara ba nako ang tanan. Well, kami mga doktor, mga tao raman pod, no? Wa may di masayop, no? Bisan doktor ni obra masayop. So, but as long as ang among resita pananglitan natunok man ka, ang resita sa doktor nimo is painkiller, analgesic, o na antibiotic ba ron, o na anti-inflammatory. Magdepende mo po na siya, Grace, sa kadagayon sa imong pag-inom ug ang miligramo ang strength sa tambal nga imong ginom. O nya, sa katulong ay gayon, balik-balikon ko nako. Please ipabunot na dito sa health center o sa nearest hospital nga naa ka. Tangtang na, mawagtang na ng sakit na yun. Bisan pag generic ra nga antibiotic imong mawagtang na. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. May nagsuggest nga magpasikan opinion ko, magpa-check up ko og laing doktor. Maayo ka, unsa man nga doktor nga akong duolon aning tunok sa isda. Well, mas maayo ang doktor nga naay x-ray. Lamang kitaan nga dugon sa dito. Kaimtang sa sud. Nya surgical intervention. Sa mga district hospitals, labi na gyud sa mga dagko ang mga hospital, dali ra ni kayo. Ware 10 minutos kuha na ni. Ha? So simple ra kay ning problema, Grace, ha? X-rayhan ra ka og makita bang gani gyud ang bukog. No need for an x-ray, pero di na magagasto sa x-ray. Bunuton na lang na dito sa kunya butag antiseptic solution like betadine, mertiolate, o unsa pa man available. Yung nag-antibiotic ng kahuman, kupos na. Okay, so inaw nakasabot ka sa akong speaker ni mo, Grace. So nga to sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!